Heat stress o pagka-heat stroke posibleng masinati ni bisan kinsa tungod sa grabeng kainit sa panahon. Subay ni subling pahinumdom sa mga doktor sa kanunayon pag-inom og tubig. Ano ang report? Pagpanakit sa ulo, pagkalipong, pagkaluya, ug pagkaway kusog, pagka-iritable, grabing pagpaningot, pagsaka sa body temperature ug pagkauhaw, pipila lang kini sa mga sintomas nga mabatyagan sa tawo nga nakasinati og heat stress. Ning nasinating kainit karon sa panahon, dako ang posibilidad nga masinati kini sa mga tawo nga nagbuwad sa adlaw sulod sa taas-taas nga panahon. Alas 11 kaganihang buntag natala sa Pag-asa Mactan Station ang labing taas nga heat index karong adlaw nga miabot sa 37 degrees Celsius. Matod sa Pag-asa, ning maong sukod sa heat index, delikado ang sobra sa 20 minutos nga direktang pagbuwad sa adlaw. Anybody can experience, lalo na you are exposed to very high temperatures, no? And naaman sa better measurement, no, kung kisa tong at risk magkakaroon ng mga heat-related na mga emergencies. Matod ni Dr. Deborah Custodio, Lapu-Lapu City Hospital Administrator, nga ang labing delikadong heat-related illness mao ang heat stroke. Kundi dayon maatiman o madangat sa tambalanan, mamahimong musangpot kini sa pagkabaldado o pagkamatay. Pipila sa mga timailhan sa heat stroke, mao ang kalibog, kawalay tarong sa panghuna-huna, pagkasapid-sapid sa dila kun mo istorya, mawadan og panimuot. Init ang lawas, uga ang panit, o bakha grabing singot, ug ang hilabi ang kataas sa temperatura sa lawas. Gitataw hinuon ni Dr. Custodio nga bisan pa man sa kainit sa panahon nga nasinati karon, walay mga pasyenteng nadangat sa Lapu-Lapu City Hospital tungod sa heat-related illness. So ang secret of Jud ana is to really hydrate with fluids, no, water jud siya in particular. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.